Naog labawsan akong pagtahod ug pagyukbo sa ditupngan kay bulungan, bugtong ug buhi nga Dios mo Dios, nga mo'y nagbuhat sa langit sa yuta sa tanang butang makita ug di makita, lakip na atong kinabuhi makaigsunan. Palakpakan nato ang bugtong ug buhi nga Dios mga Dios, ug palakpakan nato padayon ang bugtong ug buhi nga Dios sa iyang mga manunda nga gipadala makaigsunan nga nagbantay sa atuas tibok semana hangtod karong mga taknaa nakabuta diri sa balay arpuanan sa bugtong ug buhi nga Dios. Ug palakpakan nato ang mga sinugo sa bugtong ug buhi nga Dios. Ang atong mahalog pinalanggang Father Lahi og sa pagbalik sa Espiritu gahom sa bugtong nasugo. Walay lain atong mahalog pinalanggang Pastor Lahi. Palakpakan nato makaigsunan. Og palakpakan nato ang Vice President sa the Kingdom of God and His Righteousness. Atong mahalog pinalanggang Pastor Amancio Buntilaw uban sa kapigas kinabuhi Sister Mila Buntilaw. Sa atong Division 3 Pastor, ang atong mahalog pinalanggang Pastor Marcos Turiba uban sa kapigas kinabuhi Sister Virginia Turiba. Palakpakan nato. Og sa atong Division 4 Pastor, wala itong mahal pinalagang Pastor Joseph Salig. Uban siya kapikas kinabuhi, palakpakan nato makaigsunan. O ato ang pasalamatan o palakpakan sila Pastor Mateo nga naadre karon sa ginabot nga mao'y giabi-abi ta og mainiton kay diri uban siya kapikas kinabuhi Sister Ami. Uban ni Tatay Calixto, palakpakan nato makaigsunan og sa ilang pamilya. Palakpakan nato ang mga pastor ug elder sa gingharian og pagkamatarong sa bugtong ug buhi nga Dios. Ang balaang espiritu karon ang magpasabot sa ato ang mahitungod aning propesiyang gigisulti sa Matthew 24:15. Gusto po nako mag-aabri mo sa inyong balaang kasulatan. Kamo tanan, mga kingdom citizen, abri mo sa inyong balaang kasulatan para makarelate mo sa akong gisulti kay ako dili ko kanunay magbalik-balik sa akong topic. Busa kani nga topic makaigsunan nga gipadala sa bugtong ug buhi nga Dios diri sa inyong ubos nga ulipon, importante ni. Ha? Para dili ta murag blind sa nahitabo karon. Ha? So, mga kaigsunan, sugdan na nato kay gadagan ang oras. O nagpasalamat ko kay Pastor Man sa iyang mensahe gayna, palakpakan nato nindot kay mensahe may tungod sa gingharian. So nakasabot na mo sa gingharian. Ang gingharian mga kaigsunan, summarization kay Pastor Mans, ang gingharian mao ni giingon diya sa 1 Pedro 2:9, katawhang lahi, katawhang pinili. So ang bugtong ug buhi nga Dios ang mag-create og iyang kaugalingong nasod. Kay matud ni Pastor Lahi, dili ta relihiyon kundi usa ta ka nasod. So kita na mga lahi, gilain ta sa bugtong ubuhi nga so kani nga gingharian, ang hari diri walay lain kundi ang bugtong ubuhi nga Dios. So kani nga gingharian, mao ni gingharian sa bugtong ubuhi nga Dios ning katapusang mga adlaw. Palakpakan nato ang bugtong ubuhi nga Dios. So giampo na ako makaigsunan nga pag-ampo mo siya nahuna og kasing-kasing aning pulong atong pagisgutan karon, pulong nis bugtong ubuhi nga Dios. Okay? Nga magpasabot sa ato ang balaang espiritu sa bugtong ubuhi nga Dios. Isalikway ang tanang kapungot, kayugot ug pagdumot sa imong isig kataw aron makasulod ang pulong sa bugtong ubuhi nga Dios. So kanang inyohang gunitan karon, mao na sa ang 70-week prophecy hisgutan na nato sa unahan. Para masabdan ninyo nganong naana unsa na mga tuiga unsa ning 70-week prophecy. So ang title sa atong isgutan, The Abomination of Desolation, dulumtanan sa kalaglagan. Power verse, Matthew 24, versikulo 15. Naay gi-mention diha makaigsunan sa Matthew 24:15. Nakabalota makaigsunan nga kaning Matthew 24 mao ni mga signs nga associated sa pagbalik sa bugtong ug buhi nga Dios. Nakadumdum mo makaigsunan sa panahon nga nagsugod ang bugtong ug buhi nga Dios sa iyang ministry. Niadto siya sa templo ug gilimpyuhan niya ang templo. Kadumdum mo ana? Ikaduha niya gilimpyuhan ang templo. Unang paglimpyo niya makaigsunan sa templo, mao to pagsulod niya after siya na bautismuhan. Nisulod siya diadto sa templo na namaligya diadto, na ay money changer diadto, gihimong marketplace ang iyang templo. Mabasa niyo na sa Juan 2:16. My Father's house shall be called a house of prayer. Unsa daw tawag sa balay sa bugtong ubuhi nga Dios? Balay? Alampuanan sa bugtong ubuhi nga Dios. So, ang second nga panglimpyo sa bugtong ubuhi nga Dios sa iyang templo makaigsunan, ang templo niya this time ang Jerusalem. Okay? Ang Jerusalem, literal nga building. So, kanusa man nahitabo ni? 1 week makaigsunan, bago siya ipalansang makaigsunan, ni sulod siya balik sa templo. Mabasa ninyo sa Matthew 21:13, nga nisulti sa diha, atong una ang sulti niya, My Father's house shall be called a house of prayer. Pero bago siya ipalansang, na-change na ang gisulti sa bugtong ubuhi nga Dios. So, isulti niya sa Matthew 21:13, My house, iyan ang giklaim, akong balay, tawagong balay, alampuanan. So, unsa may nakalahi ani mga kaigsunan? Ikaduha,
limpyo ang bugtong ubuhi nga Dios sulod sa iyang templo. Katong gihimong marketplace, gihimong palengke ang templo. Una, pagkasugod sa iyang ministry, ang ikaduha, hapit na mahuman iyang ministry. So, ang punto din makaigsunan, ang una niyang panlimpyo sa templo, mauto ang nag-announce sa iyahang authority o sa iyahang mission. Authority niya, nagpaila-ila na siya sugod. Ay kaduha, bago iyahang crucifixion makaigsunan, gitagaan niya final rebuke o na ay katapusang pagbadlong sa mga religious leaders. Mao ni mga Pariseo, scribes. Tungod mga kaigsunan sa refusal, sa pag-reject sa mga religious leaders, mo ni mga Fariseo makaigsunan, ilang gi-reject ang bugtong ubuhi nga Dios ug ang mission sa bugtong ubuhi nga Dios, John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have an everlasting life. Mao to'y mission sa bugtong ubuhi nga Dios diri sa kalibutan, tama? So, pag humana na makaigsunan nga wala siya paminawa, wala sa gidawat makaigsunan, finally, ang bugtong ug buhi nga Dios mibiya na siya sulod sa templo. Unsay sulti niya sa mga Pariseo? Mateo 23, versikulo 38. Unsay sulti niya? Dalaygon ang bugtong buhi nga Dios, tan-awa, mabiniyaan ug magamingaw ang inyong balay. Inyong balay. Diba? Giklaim niya, my house shall be called a house of prayer. Pero bago siya nibiya sa templo, makaigsunan, bago siya nibiya, unsay giingon niya sa Pariseo? Mabiniyaan ug magamingaw ang inyong balay. Nganuman, kay tungod wala nila gidawat ang bugtong ug buhi nga Dios. So, unsay sulti sa bugtong ug buhi nga Dios makaigsunan sa iyang mga disipulo? Paghuman nga nibiya sila sa templo, Mateo 24 versikulo 2. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Mateo kapitulo 24 versikulo 2. Apan kanila mitubag siya nga nag-ingon, nakita ninyo kining tanan? Dili ba sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga dinhi wala unyay mahibiling usa ka bato nga pinatong sa bato nga dili pagatumpagon. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan nato ang bugtong buhi nga Dios. So kinsa may nakita sa balita sa Israel ug sa Iran? Wala mo'y Facebook nga nagubot ang Israel ug Iran. So giampo na ako ni nga topic sa bugtong ubuhi nga Dios. Kay matud pa sa gisulti ni Pastor Mancio ganina, mabasa na ninyo makaigsunan, dunay magpakaon sa hustong panahon. Mo na gitawag meat in due season. Kung unsay kinahanglan nga pagkaon sa katawan sa bugtong ubuhi nga Dios, mao toy ihatag nga pagkaon sa bugtong ubuhi nga Dios. Sa panahon ni Noe, ang pagkaon nga napapanahon naay moabot nga lunop. Pag hinulsol, mangandam. Sa panahon ni Hunas, unsa man iyang mensahe sa Ninibe? Pag hinulsol, kay sulutan na. So mo to'y pagkaon nga napapanahon. Sa Pastor unsa man ang pagkaon nga napapanahon? Matthew 6:33. Unaha pagpangita, ang gingharian ng pagkamatarong sa bugtong buhi so ang tanang butang igadungag lang. So kita karon makaigsunan nga nagpadayon ta sa trabaho nga gibili sa sinugo sa bugtong ubuhi nga Dios. Unsa man ang pagkaon nga napapanahon nga atong imensahe sa tibuok kalibutan? Unsa man? Mateo 24:14. Ug isang niya umay balita, mahitungod sa gingharian ug katapusan sa panahon moabot na. Ug kanang naa sa Revelation 14 na mensahe sa tulo ka anghel. Mauna ang pagkaon nga napapanahon. So, ang gisgutan diri mga kaigsunan, ingon siya, walay unyay mahibiling usa ka bato nga pinatong sa bato nga dili pagatumpagon. So nag-describe ni siya sa literal nga templo sa bugtong ubuhi nga Dios, Jerusalem. Nag-describe ni siya. So at that time, manggod makaigsunan, sa panahon sa bugtong ubuhi nga Dios, under construction pa, nag-extension ang templo. Mauna ni siya ang ikaduhang templo. So tagaan lang muna kong background makaigsunan. Kaya naman itong mga pinalagang pastor gilder, sila magpakaon, magpadasig sa ato. Pero tagaan muna kong history. Sa mahitungod sa nahitabo sa ancient Israel para makarelate tang tanan karon ug makabaluta asa natadapita sa propesiya sa bugtong ubuhi nga Dios. So ang kani nga templo nga naabtan sa bugtong buhi nga Dios, ikaduhang templo na ni. Kaya ang unang templo makaisunan ko nadumduman ninyo, mao tong giatake ni King Nebuchadnezzar. Mao tong giatake niya nga gialaw sa bugtong ubuhi nga Dios nga malumpag ang templo kay tungod sa apostasiya nga gibuhat sa mga Israel. Mao ni pagtalikod nila sa bugtong ubuhi kay nagsimba og Diyos-Diyosan. Mo nang gialaw sa Ginoo nga atakihon sila ni King Nebuchadnezzar mao tong Babylonia. Nga gidala sila sa Babylon. So, after 70 years makaigsunan, ang nahitabo diha si Ezra og si Nehemia ang nilid para ipatindog ang ikaduhang templo.
So kani nga templo nga naabdan sa bugtong ubuhi nga Dios mao na ning ikaduhang templo. Ang unang templo gitawag og King Solomon's Temple. Ang ikaduhang templo gitawag Herod's Temple. Kay nagtabang si Herodes makaigsunan nga mag-expand ang templo. So kinsa man ni nga Herodes? Kadto ba ning Herodes nga nipatay kang Juan Bautista? Ha? Kinsa man ni nga Herodes? Ang kaning Herodes nga title makaigsunan, dili ni siya pangalan kundi title sa usa ka hari. Ha? So kaning nga Herodes makaigsunan, mao ni siya si Herod the Great. Buutan ni siya nga Herodes. Dili itong si Herodes nga involved sa crucifixion o pagkamatay sa bugtong ubuhi nga Dios o katong Herodes nga nipugot sa ulo ni Juan Bautista. Mao ni siya anak ra ni siya ni Herod the Great nga nitabang sa pagpa-extension sa templos bugtong ubuhi nga Dios. Nitabang ni siya. So, ingon ni Josephus makaigsunan, usa ka Roman Jewish historian ug usa ka military leader. Ang templo sa bugtong ubuhi nga Dios dito sa Jerusalem naa siya white marble sa gawas. Nindot kay siya nga building gyud. Ha? So, nitabang si Herodes gikan sa 7 hectares makaigsunan, ingana kadako ang templo, gi-extensionan niya to 14.4. So naa siya naambag. So ang mga disipulo sa bugtong ubuhi nga Dios sa panahon nga nibiya na sila sa templo makaigsunan, niadto sila sa Kidron Valley. Ang Kidron Valley makaigsunan mao ni tunga-tunga sa syudad ug sa bukid sa Olibo. So after ana makaigsunan, niagi sila sa Kidron Valley, pag human ana ni diretso na sila sa Mount of Olives or bukid sa Olibo. Di adto na gisulti sa bugtong ubuhi nga Dios ang tanang propesiya mahitungod sa Jerusalem og sa katapusan sa panahon. Ha? Mabasa nato diha makaigsunan, Mateo 24 bersikulo 3. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo, Mateo kapitulo 24 bersikulo 3. Og sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila ra nga nanag-ingon, tug-ani kami, kanusa man kini mahitabo ug unsa man ang ilanan sa imong pag-anhi og sa pagkatapos sa kapanahunan. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan nato ang bugtong buhi nga Dios. So naay duha ka pangutana ang mga disipulo sa bugtong ubuhi nga Dios. Nganuman, sa panahon nga nibiya sila sa templo, na curious sila makaigsunan. Niingon ang Ginoo sa Mateo 24:2 ganina, walay unyay mahibiling usa ka bato nga pinatong sa bato nga dili pagatumpago. Na curious sila. So pag-abot nila sa Mount of Olives makaigsunan sa bukid sa Olibo, nangutana sila sa bugtong ubuhi nga Dios, kanusa man kini mahitabo? Ha? So, unsa kay ginahuna sa mga disipulo sa bugtong ubuhi nga Dios samtang nangutana sila ato makaigsunan? Ha? Ang unahuna sa mga disipulo makaigsunan, nag-expect sila lang ginahuna mahitungod sa pagkalaglag sa Jerusalem ug maopoy katapusan sa panahon. Mao na ilahang thinking ato. So pagpangutana nila makaigsunan, kanusa man ni mahitabo og tagay mig ilhanan sa imong pagbalik. So ang bugtong ug buhi nga Dios makaigsunan gitubag sila. Ang ilang pangutana parehong gitubag. Mga sinyales o mga timailhan na may kalabutan sa destruction sa Jerusalem o pagkalaglag sa Jerusalem nga nahitabo 70 AD. Tanawan niyo yung kopya diha. Explain na ko na unya unsa na 70 AD kung sa tuwa pa kanang 70 AD mo nagtuig. Okay? Mo nay tuig pero wala din na diha. Mo nay tuig mga kaigsunan. So ato 2025 tama? So gi-explain sa bugtong ubuhi nga Dios nga kaning destruction sa Jerusalem mahitabo ni siya 70 AD. Tuig ni siyang AD. So ang pasabot sa AD in the year of our Lord Jesus Christ, tuig sa atong bugtong ubuhi nga Dios. As well, mga kaigsunan, ang ikaduhang pagbalik sa bugtong ubuhi nga Dios. Now, according to Mark chapter 13 verse 3, mga kaigsunan, ang giingon diha nga ang niduol ng mga disipulo sa bugtong ubuhi nga Dios ang nisekreto og duol sa iha walay lain kundi si Pedro, si Juan, si Santiago ug si Andrew. Sila ang nangutana kay nganuman sa pagbiya nila sa templo mga kaigsunan, daghan ang mga taong nisunod sa bugtong ubuhi nga Dios hangtod sa bukid sa Olibo. Mao na mga disipulo sa bugtong ubuhi nga Dios, gisekreto nila ang Ginoo og duol ug nangutana sila kanusa man ni mahitabo. Unsa may timailan sa imong pagbalik? So ang bugtong ubuhi nga Dios itubag siya. Pero wala niya gitubag mga kaigsunan nga separately, bulag. Wala niya gitubag nga kaning inani kung atakihon ang Jerusalem, mao na ang pagkalaglag sa Jerusalem. O ako ikaduhang pagbalik mo ni timailhan, wala niya gi separate ang tubag kundi iyang gi
usa ang tubag. Aron dili mabugatan ang mga disipulo sa bugtong ubuhi nga Dios. Kay kung isulti sa bugtong ubuhi nga Dios makaigsunan, nga dugay pa iyang pagbalik, ma-discourage ang disipulo. Moingon ni Pastor Lahi. Ma-discourage, di ba? Tama, dili. Ma-discourage. Mo nang gibuhat sa bugtong ubuhi nga Dios, iyang giblend, iyang giusa makaigsunan. Nag-state ang bugtong ubuhi nga Dios, ang buot ipasabot sa bugtong ubuhi nga Dios, gipadali niya ang mga disipulo sa bugtong ubuhi nga Dios. Gipadali niya o gi-encourage niya nga dapat magbantay o mag-andam kanunay. So, dire makaigsunan ang mga signs is klaro na kaayo nga ang gitubag sa bugtong ubuhi nga Dios nagrelate ni siya sa pagkalaglag sa Jerusalem nga templo makaigsunan o sa iyang kaduhang pagbalik. Pero naay mga signs makaigsunan nga gihatag ang bugtong ubuhi nga Dios nga nag-describe siya having a dual application. Dual means applicable sa literal Israel o applicable sa spiritual Israel. Ang literal Israel maotong Israel nga nasod. Ang spiritual Israel kinsa naman ni karon? Kita na ang spiritual Israel. So at that time ni sulti ko na ay Babylon sa literal Israel nga maoy nagbihag sa mga Hudyo na apoy Babylon karon sa spiritual Israel nga mabasa ninyo sa Revelation. Mao nang babae nga gabitbit og kupa nga naay ilimnon nga makahubog, masabot ana mga false teaching, mga mini nga tudlo o nga mga paganism. So applicable na siya sa atoa karon sa katapusang mga adlaw. Unsa gani atong title? Dulumtanan na pagkalaglag. So, ato na ning sugdan makaigsunan og ato ning hibalon kung unsa man ning propesiya nga gihatag sa bugtong ubuhi nga Dios. Mabasa nato diha sa Mateo 24 bersikulo 15 paingon sa 20. Dalaygo ng bugtong ubuhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Mateo 24 bersikulo 15 paingon sa 20. Tungod niini inig kakita ninyo sa gihisgutan sa propeta nga si Daniel, sa iyang gihisgutang malaglagon nga pasipala nga magatindog sulod sa dapit nga balaan, nan sila nga anha sa Judea pakalagiwa ngadto sa kabukiran, og siya nga anha sa atop ayaw na pakanauga aron sa pagkuha pagbisan unsa sulod sa iyang balay. Og siya nga anha sa uma ayaw na pabalika aron sa pagkuha pa sa iyang kupo, og alaot gayod ang mga mabdos ug ang may masuso ni adtong mga adlawa. Pag-ampo kamo nga unta ang inyong pagpangagiw, dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Dalaygon ang bugtong ubuhi nga Dios. Balakpakan na to ang bugtong ubuhi nga Dios. So, diri mga kaigsunan, giistorya sa bugtong ubuhi nga Dios ang mahitungod sa destruction sa Jerusalem. So, nag-expect ang bugtong ubuhi sa isulti niya, pag-ampo mo nga dili matunong sa tingtugnaw ug sa adlaw ipapahulay ang inyong pagkalagyo. Sa panahon biya sa Elders Day, tingtugnaw biya to. Di ba? Gabing ulan ato. Nainay natulog gawa sa tent. So muna isulti sa bugtong ubuhi nga Dios. So ang gi-expect sa bugtong ubuhi nga Dios nga ang iyang mga followers makaigsunan magbantay gihapon sa adlaw ipapahulay. So, diri nga verse makaigsunan, ma-realize nato nga ang bugtong ubuhi nga Dios iyang gi-expect, galaom gihapon siya nga ang iyang mga followers ang sumusunod sa iya gabantay gihapon sa adlaw ipapahulay. Tanawa gipang baliktad na karon, ang adlaw ipapahulay di na daw Sabado. Tanawa na hitabo karon, Domingo na daw. So, mao ni ang pasabot sa bersikulo. So, unsa man ning dulumtanan sa kalaglagan? Unsa gisulti sa Mateo 24:15 ganina? Pasabta niini ang magabasa. Wala na apil og basa ni Sister Maria, pero apil na siya sa verse. Pasabta niini ang magabasa. Unsa maipasabot makaigsunan? Unsa kaha ang buot punto sa bugtong ubuhi nga Dios nga ipasabot niya? Pasabta niini ang magabasa mahitungod sa dulumtanan sa kalaglagan sa Mateo 24:15. So tanawan ninyo ang Daniel. Tanawan niyo diha. Tanawan ninyo. Sige, abrihin na ninyo. Kanang Daniel diha. So mao ni makaigsunan, nag-istorya ang bugtong ubuhi nga Dios mahitungod sa libro ni Daniel. Pasabta niini ang magbasa. So ang magbasabot sa ato pinaagis balang espiritu, ma-explain nato ni makaigsunan. So, unsay sulti sa bugtong ubuhi nga Dios ay makaigsunan? Magsugod ta sa Daniel kapitulo 9:24 makaigsunan nga ang gusto sa bugtong ubuhi nga Dios masabta nato ning dulumtanan na kalaglagan. Sa panahon nag-ampo si Daniel makaigsunan, ang starting dia sa Daniel kapitulo 9, nag-ampo si Daniel. Sa pag-ampo ni Daniel, wala pa sa nahuman og ampo, niabot na si Gabriel para ipasabot sa iya ang propesiya nga gihatag sa bugtong ubuhi nga Dios. Susugdan nato makaigsunan sa Daniel 9, bersikulo 24. Dalaygon ang bugtong ubuhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo.
Daniel 9 versikulo 24. Kapituan kasimana maoy tagal ibabaw sa imong katawuhan og sa imong balaang syudad, sa paghuman sa kalapasan og sa pagtapos sa mga sala og sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan og sa pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong og sa pagmatuod sa pananawon og sa panagna og pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios. Ang pangutana, pila ka semana ang gihatag sa bugtong buhi nga Dios? Pila? 70. Tanawan ninyo ang inyong kopya diha. 70 weeks are for your people, Daniel. Ang 70 weeks makaigsunan in biblical prophecy, ang usa ka adlaw. So pila ka adlaw sa isa ka semana? 7. So 7 weeks makaigsunan. 70 weeks makaigsunan. I-times nimo sa 7 ka adlaw. 490 days. Tama? So kung mabasa nimo sa Ezekiel kapitulo 4:6, ang usa ka prophetic day is equal to 1 literal year. So kanang 70 weeks diha makaigsunan, kung i-convert na nato into days, 490 days, tama? 70 weeks times 7 days, kaya ang usa ka semana na ay 7 days. So 70 times 7 equals 490 days. Ug ang usa ka adlaw makaigsunan sa Ezekiel 4:6 equals to 1 literal year. So kung 490 days equals to pila man? Pila ka years? Pila ka years? Tanawin niyo sa yung copy. Pila ka years? 490 days equals 490 years. Kay ang usa ka adlaw in biblical prophecy, usa ka tuig na ang balyo. Ha? So unsay gisulti diha makaigsunan sa anghel nga si Gabriel? 490 years or 70 week ang ihatag sa imong katawhan, Daniel. Ha? Mao na siya gitawag probationary time para sa mga Hudyo. Unsa man ning probationary time? Kung sa trabaho pa ni, bago kang apply, under observation ka para mahimo kang regular. Mao na siya probationary. Probe pa ka karon. Pero after 3 months, kung okay mong performance, irregular na ka. So ang katawhan sa bugtong ubuhi nga Dios, ang mga Hudyo makaigsunan, gitagaan silag 70 week sa bugtong ubuhi nga Dios, equivalent to 490 days, 490 years. So, unsa may gihatag sa bugtong ubuhi nga Dios? Unsa may buhaton nila sa 490 years na gihatag sa Ginoo sa ila ha? Ha? Unsa daw to sa buhaton nila? Sa paghuman sa kalapasan, o sa pagtapos sa mga sala, o sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan, o sa pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong, o sa pagpamatuod sa pananawon o sa panagna, o pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Kinsa man ang labing balaan sa mga balaan? Kinsa man na? Ang bugtong buhay ng Diyos, palakpakan na to. Ha? Sumauni ang trabaho sa mga katawhan sa bugtong buhay sa mga Hudyo. Gitagaan silang probationary period. Nga naman, tungod sa pagkabadlungon. Tungod sa pagkagahig ulo, sige silang talikod sa Ginoo kay musimbag Diyos-Diyosan kanunay. So nihangyo si Daniel, niampo siya para sa iyang katawhan. So motong gihatag sa bugtong buhay ng Diyos, o sige, tagaan kag 70 week, pasabot 490 years. Anyong buhaton, pasiguli tanan, o pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. So, kano saan nagsugod ang 490 years? Tanawan yung copy. Kano saan nagsugod? Daniel, Kapitulo 9, versikulo 25. Dalaygon ang bugtong ubuhi nga Dios nga mao si Ginoo Kristo. Daniel Kapitulo 9 versikulo 25. Busa hibalui og sabta nga sa pagula sa sugo sa pagpahauli ug sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas ang prinsipe, mapito ka semana og kanuman og 2 ka semana tukuron kini pag-usab uban ang dalan ug ang kuta bisan sa masamok nga mga panahon. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan nato ang bugtong ug buhi nga Dios. So tanawa inyong copy diha makaigsunan. Kanusa magsugod ang 490 years nagihatag sa bugtong ug buhi nga Dios kay Daniel? Kanusa magsugod? Sa pagula sa sugo sa pagpahauli ug sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas, mauning ikaduhang templo. Kaya ang unang templo
nalaglag naman to, na-destroy naman to tungod giatake ni King Nebuchadnezzar sa Babylon. Giadto sila sa Babylonia. So after 70 years, gipadala si King Cyrus the Great, gigamit sa bugtong ubuhi nga Dios para i-free na sila sa Babylonia. Mao na dayon ni pagbalik nila dito makaigsunan, at that time ang naghatag ani nga decree makaigsunan walay lain kundi si King Artaxerxes diha sa Esdras sa Bisaya, Esdras kapitulo 7 bersikulo 11 paingon sa 26. Siya ang naghatag og mando, siya ang naghatag og sugo nga muuli na ang mga Hudyo sa Jerusalem kay para pagatukuron ang ikaduhang templo. Siya ang gahatag mando. So diadto na nagsugod ang 490 years na gihatag sa bugtong ubuhi nga Dios, probationary period. So atong sugdon makaigsunan. Ang giingon diha 7 weeks makaigsunan nga tukuron ang templo. Tanawan niyo yung copy diha. Pinakasugod, tanawan ninyo, 7 weeks, gikan sa mando ni King Artaxerxes, nga itukod pagbalik ang Jerusalem, atong templo sa Jerusalem, 7 weeks na. 7 weeks nila gitrabaho bago na kumpleto. So ang 7 weeks times 7 kaadlaw, kaya ang isa ka simana na ay 7 kaadlaw, pila man? 49 days. Sa akong gisulti ginang, usa ka simana na ay 7 kaadlaw, tama? So ang gisulti dire sa Daniel kapitulo 9, versikulo 25, sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas, ang prinsipe, mapito ka simana, 7 weeks. So, 49 years nilang gitukod ang templo sa Jerusalem. Og nahuman siya, gisugdan siya, 457 BC. Tanaw ninyo, 457 BC. Tapos, kano saan nahuman? Kano saan nahuman? 408 BC. Pila ka tuig? Nga gihimo? 49 years makaigsunan, palakpakan na to. So yung ani ni makaigsunan, ang katong 70-week prophecy na gihatag sa bugtong ubuhi nga Diyos sa iyang propeta nga si Daniel, gi-explain dito ni Gabriel kanus ang magsugod ang 70-week nga probationary period. Gisulayan ang Israel. Nagsugod siya, sukad nga napagawas ang mando ni King Artaxerxes nga itukod ang Jerusalem. Kay nalumpag man tong Jerusalem, kay gatake man tong King Nebuchadnezzar. So nalumpag to, kailangan nga i-restore, kailangan nga i-rebuild, pandayon pagbalik. Muna gihatag diha makaisunan, sulod sa 49 years, na kumpleto na ang templo, na kumpleto na ang Jerusalem. Ikaduhang templo na ha? Dili na ang una, kay wala naman tong una, ikaduhang templo na. So 7 weeks equals to 49 years. Kay ayaw ninyo kalimte, nga ang balaang kasulatan, biblical prophecy. So, dili na to literal pagsabot nga 7 weeks ra gihatag sa Ginoo para ipandayon ang templo. So, ang gihatag diya sa 7 ka umandaw, 7 weeks makaigsunan na human ang templo. Dili literal nga 7 weeks. Kay dako baya ang templo. Maglison maganitag human sa atong balay isa ka bulan. Samot na ang templo. So, ang nahitabo diya makaigsunan 7 weeks, tama? So, ingon diha, pagkahuman daw makaigsunan, pagatukuron og balik, after 62 weeks. So, tanawan niyo yung copy para di mo maglibog. So, gikan sa pag-complete sa templo, 408 BC, tanawan niyo, 408 BC, padulong sa bautismo sa bugtong ubuhi nga Dios, a total of 62 weeks. Walay labo tong 7 weeks sa gikan sa human sa templo, padulong sa baptism o pagbautismo sa bugtong ubuhi nga Dios, a total of 62 weeks. Tama? Tanaw ninyo. So kung i-add mo makaigsunan, 7 weeks nga gipanday nila ang templo, na human sila 49 years, o i-add na to ang 62 weeks, padulong sa bautismo sa bugtong. Pila man tanan? 7 plus 62. 69. Pila gihatag nga simana sa kay Daniel para sa iyang katawan? Pila ka simana? 70 weeks. So, nagamit na ang 69. So, naapay 1 week nga nabilin. Tama? Kaya ang 69 makaigsunan, 7 weeks para sa pagpatindog sa templo sa Jerusalem, o paghuman ato na kumpleto ni Dagan, gikan sa completion sa templo sa Jerusalem, hangtod sa baptism sa bugtong ubuhi nga Diyos ni Dagan nag 62 weeks. Pero dili siya literal lagi. Pasabot lang diha ang 62 weeks, i-convert nato into days, sa adlaw, 434 days. Kay 62 times 7 man. So, 434 days. O kung sa biblical prophecy, i-convert na nimo into years. Nga na kadugay.
So after ana makaigsunan, unsa may nahitabo ana makaigsunan? Kanang 27 AD makaigsunan, tan-awon yung 27 AD. Tan-aw ninyo, diha nga tuig gibautismuhan ni Juan Bautista ang bugtong og buhi nga Dios. So, ang 69 weeks makaigsunan nagamit na nanalay usa ka semana nga gihatag para makumpleto ang 70-week prophecy nga gihatag sa bugtong og buhi nga Dios kay Daniel. So basahon nato ang Lucas kapitulo 3 bersikulo 1. Dalaygon ang bugtong og buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Lucas kapitulo 3 bersikulo 1. Og sa ikanapulog 5 ka tuig sa paghari ni Tiberio Caesar, sa diha nga si Poncio Pilato maupay gobernador sa Judea, og si Herodes maoy gobernador sa Galilea, og si Felipe nga iyang igsuong lalaki maoy gobernador sa Kayutaan, sa Iturea og sa Trichonite, og si Lisanias maoy gobernador sa Abilinia. Dalaygon ang bugtong og buhi nga Dios. Balakpakan nato ang bugtong buhi nga Dios. So unsa daw? Sa ika-15 years makaigsunan. Pamilyar ba mo kay Cesar? Pamilyar mo? Pamilyar mo kay Cesar? Kabantay mo atong nainiingon nga Ginoo. Oh, magtutudlo. Muhatag ba mi og buwis kang Cesar? Siya to nga Cesar ang pasabot. Unsay sultis bugtong buhi nga Dios? Ang kay Cesar ang Ginoo sa Ginoo. Og kinsa man si Poncio Pilato, pamilyar. Poncio Pilato mao tong nanghunaw. Nanghunaw na siya nga wala siya labot sa pagpalansang sa Ginoo. Og kinsa man ni si Herodes, mao tong ni patay kang Juan Bautista. So pamilyar ni nga adlaw, makaigsunan, pamilyar ni nga tuig. So kanina mga tao makaigsunan, naghari sila sa bawat nilang giharian ng mga lugar. Tan-aw nato diha sa Lucas 3, di ba uno to ganina. Sa unahan diha makaigsunan, sa 21-22, na iniduol kang Juan Bautista para magpabautismo sa Jordan River. Kinsa man ang bugtong buhi nga Dios. Lucas kapitulo 3 bersikulo 21-22. Dalaygon ang bugtong og buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Lucas kapitulo 3 bersikulo 21 paingon sa 22. Og sa nabautismuhan na ang tanang tawo, og sa diha nga si Jesus usab nabautismuhan na og nagampo ang langit na bukas, og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawasnon ingon sa salampati. O gikan sa langit miabot ang tingog nga nanag-ingon, ikaw akong anak nga pinalangga, kanimo may kalipay ako. Dalaygon ang bugtong og buhi nga Dios. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios. Unsa ning tuigan na hitabo makaigsunan? Tanaw din diha, unsang tuigan na hitabo? 27 AD. Sa panahon gibautismuhan ang bugtong og buhi nga Dios, mao po ni nga panahon nga naa sa posisyon sila Poncio Pilato, si Cesar og si Herodes. So nag-coincide ang balaang kasulatan. Wala siya garambol. So, unsa may nahitabuan na makaigsunan? After niya nabautismuhan, unsa may gibuhat sa Ginoo? After niya nabautismuhan, nagsugod na siya sa iyang ministry. Nagsugod na siya tudlo. Pila may edad niya gasugod siya tudlo? Pila? 30, Lucas 3:23. Mao to gi-anoint siya sa Holy Spirit makaigsunan nga ninaog makaigsunan ni kunsad sama sa usa ka salampati. Ug sa isulti sa tingog mga kaigsunan, kini mao nga akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Palakpakan nato ang bugtong buhi nga Dios. So, balik ta sa Daniel mga kaigsunan, Daniel kapitulo 9 bersikulo 26. Dalaygon ang bugtong og buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Daniel 9 bersikulo 26. Og sa tapos ang kanuman og duha ka semana, ang Mesiyas pagapatyon og siya walay bisan unsa. Dalaygon ang bugtong og buhi nga Dios. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios. So, kana makaigsunan kaning Daniel 9:26 napa na siya sumpay. Gikat lang nako, basahon na to sa unahan. Ang sumpay anang Daniel 9:26. So sa gisulti diha, og sa tapos ang kanuman og duha ka semana, ang Mesiyas pagapatyon og siya walay bisan unsa. So, unsa daw ang Mesiyas? Kisay Mesiyas? Palakpakan nato, nakasabot gyud, palakpakan nato. Pero pagapatyon siya makaigsunan dili para sa iyang kaugalingon. He will not be cut off for himself. Ang pangutana, naabay na himong sala ang Ginoo mo nagipatay siya? Wala. Namatay siya makaigsunan tungod sa atong mga sala. Juan 1:29. Amen. Kay gimahal ta niya, palakpakan nato ang bugtong buhi nga Dios. So, no doubt makaigsunan, walay pagduha-duha. Ang kanyang Daniel kapitulo 9 bersikulo 26, nag-istorya siya mahitungod sa Mesiyas nga mao ang bugtong og buhi nga Dios. Kabalo mo sa pasabot sa Mesiyas?
Anointed one, dinihugan. Ang pasabot sa Mesiyas, dinihugan. So, unsay mensahe sa bugtong ubuhi nga Dios pag human niya na bautismuhan? Unsa tong gisulti ni Pastor Mans ganina? Pag hinulsol, kay haduol na ang gingharian sa langit. So padayon ta sa Daniel kapitulo 9:27. Dalaygo ng bugtong ubuhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Daniel kapitulo 9 bersikulo 27. Og siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Og sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon ang paghalad og ang halad nga kalanunon. Dalaygo ng bugtong ubuhi nga Dios. Palakpakan na to ang bugtong ubuhi nga Dios, kasabot mo ani. Tanawa lagyan na yung papel. Kanang papel ninyo kompleto na diha. O sige sulti diha sa magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghang sulod sa usa ka semana. So katong 69 weeks makaigsunan di ato na bautismuhan ang Ginoo. Pila gani kasimana ang gihatag nga propesiya sa bugtong ubuhi nga Dios, provisionary period para sa iyang katawan? 70 weeks ay inyo kalimti na. 70 week ang propesiya makaigsunan. 70 week is equivalent to pila? 490 years. So, sakto. Palakpakan na to. Tubag na sila. Oh. Palakpakan na to kaigsunan. So, tanawan ninyo, gikan sa bautismo sa bugtong mo. Tanawan ninyo, gikan sa bautismo sa bugtong is 1 week na. Pasabot sa 1 week, 7 days, 7 years. So sa tunga-tunga daw sa simana, ihunong daw niya ang paghalad ug ang halad nga kalanunon. Sa may punto diha. Sa may punto diha. Ha? So kaning 7 days unta makaigsunan. Kaning 1 week nga nabilin sa propesiya ni Daniel makaigsunan nga gihatag sa bugtong buhi nga Dios, naa pa untay chance ang mga Hudyo nga ipailaila nila ang Ginoo. Ipailaila nila ang Misayas. Ha? Naapa sila'y chance unta, 1 week nga chance makaigsunan, nga dawato nila ang Misayas, ang bugtong ug buhi nga Dios mo ilang bugtong manuluwas makaigsunan. Kay ngano man, sila ang chosen nga nation, sila ang pinili nga nasud sa bugtong ug buhi nga Dios. Sila unta. Apan gi-reject nila makaigsunan, ang buhaton unta nato makaigsunan para makaangkon tag kaluwasan kung gidawat nila ang Ginoo, muadto patag Israel para maluwas ta. Ha? Unya ang kaluwasan sa una sa Israel, inherit siya. Kung naay usa ka Israelite woman, usa sa ka-Israelitang babae mga anak siya, automatic ang iyang anak luwas. Kay ang kaluwasan sa Israel as a nation. Kung gidawat nila ang Misayas, mautoy saad sa bugtong ubuhi nga Dios nga karon makaigsunan gitransfer na niya sa katawhan sa bugtong ubuhi sa ato ang mga espiritual Israel. Walakpakan na itong bugtong ubuhi nga Dios. So, unsa may punto dito makaigsunan sa tunga-tunga sa semana? Unsa may tunga, pila may tunga sa usa ka semana? Nabod, Miyerkules may sagi palansang. So, tanaw na to, kung literal, Miyerkules sagi palansang. So, tanawan ninyo ang copy nyo diha. Sa 7 years makaigsunan, sa tunga-tunga sa semana, 3.5 years makaigsunan, gipalansang ang Ginoo. Og nahuman ang halad, nganuman. Nganuman nahuman ang halad? Ngano? Sa panahon nga gipalansang ang bugtong ubuhi nga Dios makaigsunan dato sa Kalbaryo sa cross. Ha? Sa panahon nga gipalansang siya unsay sulti niya, it is done. Nabawi na niya ang gingharian. Ug ikaduha makaigsunan, naundang na ang ceremonial law. Wala nay mohalad mo atog templo para maghalad og karnero kay mismo ang Ginoo ang buhing halad nga ninaog para sa atong tanan. Nasabtan? So nasabtan ninyo? Unsay pasabot diri nga paundangon niya sa tunga-tunga sa semana ang paghalad, pasabot ato hunong na ang balaod nga giwala dato ceremonial law. Ha? So nakasala ba ang Israel makaigsunan human nga gihunong niya ang paghalad-halad? Nakasala ba sila kung sa panahon mo ato gyapon sila templo para maghalad? Nakasala ba ang Israel? Yes, nakasala. Kay nganuman, mismo naman ang Ginoo ang buhing halad dato sa Kalbaryo sa cross. Mo nang giingon diha sa Hebrew 10:26 nga wala nay halad pa na inihaw. It's because nganuman kay ang mga Hudyo pag human nila nahibal-an ang kamatuoran nga maong bugtong is Juan 14:6, I am the way, the truth and the life. Ang bugtong buhis ang dalan kamatuoran ug kinabuhi. Bisag nakakita na sila, bisag kabalo na sila nga ang Ginoo ang kamatuoran, apan nagpadayon sila sa pagpakasala sa usa nga pamaagi, moadto gihapon sila sa templo kay maghalad-halad sila, in which makaigsunan sa panahon nga gipalansang na ang Ginoo, natunga na ang kurtina nga nagseparate sa holy place ug sa most holy place. Natunga na ang veil
gikan sa taas paingon sa ubos. Pasabot, wala na ang presensya sa Ginoo sulod sa templo. Palakpakan na itong bugtong buhi nga Diyos. So, kanusa siya gipalansang, tanawan niyo unsa nga year? 31 AD. So, 3.5 years. So, naapay nabilin nga 3.5 years. Kay tunga-tunga man sa simana, pahunungon niya ang halad. Diba? So, sa may hitabo aning 3.5 years. Pag human ani makaigsunan, namatay na ang bugtong buhi nga Diyos, naapay tuluog tunga nga nabilin. So, after ana, close provision na sa Israel. Close provision na nahuman na ang gihatag nga palugit, ang provisionary time nga gihatag sa bugtong is para sa mga Hudyo. So, unsa man nahitabo makaigsunan? Unsa may nahitabo sa tuluog tunga ka tuig? Ha? Ang nahitabo diha makaigsunan, kung nakita ninyo, tanawan yung likod, kanang puti, tanawan yung likod, kinsay gibato diha? Ha? Kinsay gibato diha? Si Esteban. Kung mabasa ninyo diha sa Buhat 7, versikulo 54, paingon sa 60, makaigsunan, gibato nila si Esteban, ug maupo to ang katapusan sa 70-week prophecy nga gihatag sa bugtong ubuhi nga Dios sa mga Hudyo. Nganuman, unsa day connect aning Esteban makaigsunan? Unsay connect ni Esteban sa 70-week prophecy nga gihatag sa Ginoo kang Daniel? Unsa day connect? Ha? Buhat 7, versikulo 54, paingon sa 60. Ha? Unsay connect ni Esteban makaigsunan sa 70-week prophecy nga gihatag sa bugtong ubuhi nga Dios kay Daniel? Ang mensahe ni Esteban makaigsunan kabalo mo unsa? Mahitungod sa Mesiyas nga ang bugtong ubuhi nga Dios. Gitagaan gihapon sila og tiyan sa Ginoo makaigsunan. Nga dawaton nila ang bugtong ubuhi nga Dios. Pero unsay gibuhat sa mga Sanhedrin? Kanang Sanhedrin makaigsunan, ang balyo ana niya sa ato mo nay korte nato. Ang balyo sa Sanhedrin sa ancient Israel, kung sa ato pa sa modern, maunay korte nato. So unsay gibuhat sa Sanhedrin? Buhat 7:54 paingon sa 60 gina sa gibuhat nila, gipabato nila si Esteban. O kabalo ba mo nga apil si Apostol Pablo ato? Ha? At the time nga gibato si Esteban, giaprobahan ni Apostol Pablo, dili pa man siya apostoles ato nga time, Saul pa man siya. Nag-approve siya nga batuon si Esteban, nga naman, dili sila mudawat sa Ginoo nga mao ang Misayas, nga nagpakataw. Gusto nila ang barog panghari, dato, mao na ilang gi-expect sa Mesiyas. Pero unsa man nimo ang Ginoo nagpakataw sa sabsaban man? Ha? So, unsay gibuhat nila? Gibato nila apil si Apostol Pablo ana makaigsunan. Wala sila ganahi maminaw sa mensahe ni Esteban. Ana ilang dalunggan dili mo dawat ana gipalansang na gani na namo, dawaton pa namo na. Close provision. Wala na ba'y kaluwasan ng Israel karon? Pero individual. Pero kita man kaigsunan ang good news dire. Kay kaning Mateo 21:43, gitransfer ang gingharian sa nasod nga mamunga makaigsunan. Kung nakabantay mo kaigsunan kana nga gingharian nga gabitbit sa saad tanan sa bugtong ubuhi nga Dios, diri na sa gingharian nga gipadala niya sa sinugo pastor lahi. Ha? So, makaigsunan, ang 490 years o 70 week ha, pila gani ka semana nga gihatag sa bugtong revolutionary time sa Jews o sa mga Hudyo? Pila? 70 week o 490 years kung i-transfer nato, i-convert nato makaigsunan. So, humana na ang 490 years nga gihatag sa bugtong ubuhi nga Dios para sa mga Hudyo. Nga sila unta ang mag-introduce sa Mesiyas sa tibuok kalibutan ug ang center sa worship makaigsunan diadto sa Jerusalem. Ha? Sila unta. Kita, ang kunto gusto tag kaluwasan, mato patag Israel. Para maluwas ta. Pero ang ilahang pag-reject makaigsunan, mauni ang maayong balita sa ato ang makaigsunan kay nakaangkon tag kaluwasan. Di na nato kinahanglan matug Israel. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Diyos. So after ana makaigsunan nga gibato nila si Esteban, unsay nahitabo? Buhat kapitulo 8 bersikulo 1 hangtod sa 4. Dili na nako basahon bersikulo kay taas naman. Kamo nalay basa na i-review ninyo, God willing. Unsay gibuhat nila makaigsunan? Naay dakong lutos nga niabot against sa church sa Jerusalem, against batok sa iglesia sa bugtong ubuhi nga Dios. Ingani magod ni. As far as I remember, makaigsunan, yun si Pastor Lahi, ang kaning mga disipulo, gusto na sila mo adtog layo, muhawa na sila sa Israel,
gusto na sila moatog. Usay sulti sa bugtong buhing Dios, ayaw sa mo panglakaw hangtod nga dili pa ninyo madawat ang balaang espiritu. Kaya ang mga disipulo gusto na sila mag-scattered. Dili nang scatter nga dula ha. Oh, excited na sila moadto musangyaw nya wala pay bit-bit nga Holy Spirit. At that time mga kaigsunan, nakadawat na sila sa balaang espiritu. Kabalo mo sige buhat sa mga disipulo? Di na ganahan manglakaw. Ha? Stagnant ta mga disipulo. Maotong gipadalhan og lutos aron bulag-bulag. Kay kung dili padalhan og manglutusay, di man to magbulag-bulag. So, wala pa sila kadawat sa balang espiritu, excited kay sila mulakaw. Pero at that time nga nadawat nila ang balang espiritu, wa na ganahi mulakaw. So, sa man hitabo, gipadalhan og dakong lutos. Persecution makaisunan, mo tigsulti sa buhat ganina. Og ang maayong balita sa panahon nga gibato na sa Esteban, mauputo nga time anang tuiga nga niadto na ang maayong balita sa mga hintil sa atua. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios. Pasabot, nag-close na ang probationary period na gihatag sa Ginoo sa mga Hudyo. Ang maayong balita karon nakaabot na sa mga hintil sa atua mga kaigsunan. So, katong Daniel 9 versikulo 26 ganina mga kaigsunan, na atoy sumpay. Wala lang na akong ipahurot og basa. Karon, basahon na to ang sumpay ato. Daniel kapitulo 9, versikulo 26. Dalaygon ang bugtong ubuhi nga Dios sa mao sa Ginoo sa Kristo. Daniel kapitulo 9 versikulo 26. Og ang katawuhan sa laing prinsipe nga muanha maoy muguba sa syudad og sa balaang puloy-anan. Og ang katapusan ni ana mahiuban sa baha og bisan hangtod sa katapusan may gubat. Ang mga pagkalumpag, gitagal nga daan. Dalaygon ang bugtong og buhi nga Dios. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios. Nganong wala na ako nagipakumpleto og basa ganina? Kay lahi ang meaning sa una na akong gibasa og kaning katunga sa bersikulo sa Daniel kapitulo 9, 26. Dili siya pareha tanan. Ha? So ang katunga atong nga gibasa nato ganina, nag-introduce to siya sa Mesiyas nga ang bugtong og buhi nga Dios. Ug ang sulti diri sa katunga nga bersikulo sa 26 ug ang katawhan sa laing prinsipe. So, it means makaigsunan dili ni ang Mesiyas, lahi na pud ni, dili na ni ang bugtong buhi nga Dios. Ug naay gistorya diha, makaigsunan, ug ang katapusan niya na mahiuban sa baha. Unsa maning baha? Kaning baha pasabot grupo sa mga sundalo. Ha? Dili ni siya baha nga literal baha ha. So, grupo sa mga sundalo. So, mao na ni nag-connect man kaigsunan sa gustong ipaabot sa tuwa sa bugtong ubuhi nga Dios. Duha ang issue dire sa Daniel kapitulo 9 bersikulo 26. Duha ang issue. Kay sa sinugdanan sa ampo ni Daniel makaigsunan, diha sa Daniel kapitulo 9, nag-ampo si Daniel kay nihangyo siya sa bugtong ubuhi nga Dios makaigsunan. Kay hapit naman tumahuman tong propesiya ni Jeremias mahitungod sa Israel nga ibihag sila sa Babylonia. Tapos, mahuman sulod sa 70 years. So, nagkumpisal si Daniel, nag-confess siya sa iyang mga sala o sa sala sa iyang katawan sa Israel. Nangutana siya mahitungod sa Jerusalem o sa pag-rebuild o sa pagpanday, pagbalik sa templo sa Jerusalem. Kaya nga naman, nag-ampo si Daniel makaigsunan. Humanan na naman hapit ang propesya ni Jeremias. Kato, kabantay mo atong si Belshazzar. Kato si Belshazzar makaigsunan sa Daniel kapitulo 5. Naay gisulat dito sa handwriting sa wall, many tekel a parsen. Di ba? Mao tong nag-celebrate siya, gigamit niya ang mga vessel sudlanan sa Jerusalem nga mga balaan, gigamit niya sa pagsimba sa Diyos-Diyosan. Mo tong gipatay siya sa Ginoo anang gabi una mismo. So natuman ang propesiya. So hapit na mag-end makaigsunan. Kay niingon man diha si Daniel nga mangayo kog probationary time. Tagaig chance ang katawhan sa mga Israel. Tagaig chance akong katawhan. Mato ni hatag siya sa 490 years. So, mabasa na to sa Jeremias 25, versikulo 11 pa sa 12, ang 70 years nga nakaptib o nabihag ang Israel sa Babylonia. Dalaygon ang bugtong og buhi nga Dios sa mao sa Ginoo sa Kristo. Jeremias kapitulo 25, versikulo 11 paingon sa 12, og kining tibuok nga yuta mahimong usa ka biniyaan og usa nga makapahibulong og kining mga nasura manag-alagad sa hari sa Babylonia sulod sa kapituan katuig og mahanabo sa matuman na ang kapituan katuig nga pagasilutan ko ang hari sa Babylonia og kanang nasura nagaingon si Jehova tungod sa ilang kasalanan og ang yuta
sa mga kalihanon o himuon ko kini nga biniyaan sa walay katapusan. Dalaygon ang bugtong og buhi nga Dios. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios. Isulti, maotoy propesiya ni Jeremias para sa mga Hudyo. Sa time nga gahi sila ulo unang templo pa to ha. Nagpatukod pa sila na panahon pa to ni King Solomon nga templo. So gahi man sila ulo na ay propesiya si Jeremias mahitungod sa Israel nga mabihag sila sa Babylonia sulod sa 70 years makaigsunan. Mao na dayon to nadala sila sa Babylonia. So natuman na ang propesiya ni Jeremias. So mao to ni ampo si Daniel kay hapit naman mahuman ang 70 years na ngayon na pud siya unsay buhaton sa mga Hudyo ug ang templo sa Jerusalem. So, kaning giingon sa bugtong ubuhi nga Dios mga igsunan, nga himuon ko kini nga biniyaan sa walay katapusan, kinsa man yang giingnan ani, unsa man nga nasod? Babylonia. Mao nang Babylonia karon mga igsunan, in which karon ang modern day niya is Iraq. Ang Babylonia na ay nagtry nga mopuyo sa Babylonia. Apan napakyas gihapon si Saddam Hussein mga igsunan taga Iraq, ni try siya og puyo sa Babylonia. Apan ang gisulti sa Ginoo mga igsunan, himuon ko kini nga biniyaan sa walay katapusan. So until now karon wala nay ni puyo sulod sa Babylonia kay maumay propesiya sa bugtong uboy niya siyang gihatag kay Jeremias. Ha? Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios. Murag bugat kaayo? Na kaya pa ninyo? Ha? Kaya pa? Di ba nang hangyo manig propesiya unsa ang pagkuan sa propesiya karon na nay propesiya? Ha? Ha? So unsa ang gipangutana ni Daniel makaigsunan? Duha yang gihangyo sa Ginoo. Iyang katawhan mao mga Hudyo og ang Jerusalem. Templo ha. Gaistorya patag literal nga templo dili ning atong templo karon nga mao ni atong lawas. Literal sa atong istoryahan. So naay duha ka subject diri or issue makaigsunan nga gi-address sa anghel nga si Gabriel. Kay wala pa man mag-ampo si Daniel makaigsunan sa Daniel kapitulo 9 niabot na si Gabriel ug gipasabot ang propesiya. Ha? So ang first part makaigsunan sa Daniel kapitulo 9:26 mao to ganina mahitungod sa Mesiyas nga moabot. Unsay sulti niya og sa katapos ang kanuman og duha ka semana ang Mesiyas pagapatyon ug siya walay bisan unsa. Mao toy first part sa Daniel kapitulo 9:26 kung nagbasa mo sa inyong Biblia. So ang second part diha makaigsunan kani siya usa ni siya makaigsunan pero gi-separate nako para masabtan ninyo. So ang second part dira naghisgot mahitungod sa Jerusalem. So ang unang part mahitungod sa Mesiyas, ang ikaduhang part makaigsunan sa bersikulo mahitungod sa Jerusalem. So unsa tong kuan ikaduhang part ug ang katawhan sa laing prinsipe nga moanha maoy muguba sa syudad ug sa balaang puloy-anan ug ang katapusan niya na mahiuban sa baha ug bisan hangtod sa katapusan may gubat ang mga pagkalumpag gitagal nga daan. Unsay gitagal? Unsay laing term ani? Gitagna ng daan. So gitagna na daan ang pagkalumpag sa ikaduha nga templo. Ha? So dili ko ganahan nga ma-confuse mo ani kay ang Mesiyas, kung makita nyo Mesiyas mo ang prinsipe. Di ba? Mao ang bugtong buhi nga Dios. Pero diri manggod ni gamit manggod ang Daniel ug ang katawhan sa laing prinsipe nga muanha. So kaning lain nga prinsipe makaigsunan dili na ni ang bugtong ug buhi nga Dios. Kinsa naman ni? Mao na ni ang mga Roman soldier nga niatake sa Jerusalem para i-destroy o gubon ang Jerusalem kay maotoy propesiya nga gihatag sa bugtong ug buhi nga Dios. Kung kinsa man ni nga prince makaigsunan. Ang prince diri makaigsunan si Titus. Bisag tan-aw niyo sa history makaigsunan, ang history manggod mao ni siya mosuporta sa propesiya. Tan-aw ni mo na sa history ni ato si Titus makaigsunan in 70 AD nalumpag ang Jerusalem. So nganong prince man siya tungod anak siya sa usa ka emperor si Titus. Og kaning og laing katawhan mao ni iyang mga kasundaluhan. Og ang laing prinsipe, sa gisulti ganina makaigsunan, og ang katawhan mao tong mga kasundaluhan sa laing prinsipe mao to si Titus ang ni-fulfill sa propesiya sa bugtong ubuhi nga Dios nga walay usa ka bato nga pinatong sa bato nga dili pagatumpagon. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios. So, gigamit sa bugtong ug buhi nga Dios ang Roma makaigsuunan para matuman iyang propesiya nga malumpag ang Jerusalem. So, duha pod ang Rome karon makaigsuunan. Una, ang ancient Rome, ang pagan Rome, ug ang karon sa ato papal Rome. Pasabot Santo Papa ato.
Ha? So dire magkanahinay tag abri makaigsunan sa una og karon. So dire makaigsunan giistoryahan dire ang pagkalaglag sa Jerusalem. So atong gi-apply dire ang pagan Rome. Sila ang niatake sa Jerusalem para malaglag. Wala gyud nabilin bisag usa ka bato. Mo nang ang Jerusalem karon wala na sila'y templo. Ha? So mo na giingon diha sa propesiya sa bugtong buhi sa Matthew 24:2 ganina, walay unyay mahibiling usa ka bato nga pinatong sa bato nga dili pagatumpagon. So natuman na ito mga isunan 70 AD, panahon giatake sila. So, kung tanawon po nato ang Daniel kapitulo 9:27 mga isunan, nag-istorya ang bugtong ubuhi nga Dios. So sulti niya, ug siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghang sulod sa usa ka semana, ug sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon ang paghalad ug ang halad nga kalanon. So, ang bugtong ubuhi nga Diyos, indeed, giundang na niya ang paghalad-halad sulod sa templo, kay wala na siya diadto. So, mao na siya makaisunan pagsabot. So, mao to siya unang part. Ang ikadawang part sa verse 27, og sa ibabaw sa pako, sa mga dulumtanan, muanhi ang magalumpag, og bisan hangtod sa pagtibawas, og kana sanglit na tagal, na ang kaligutot igabubo ibabaw sa linumpag. Ha? So, unsa may pasabot sa pako? Unsa may buot pasabot sa pako? Kanang pako ba? Kabantay ka kanang pako bitaw sa langgam nga mo spread na siya. So, ang pako makaisunan, mao ni ang pagkalat sa dulumuntanang buhat. Unsa man ni? Apostasiya, pagsimbag Diyos-Diyosan sa mga Hudyo. Mao tong nidali man pagkalat ang apostasiya, idolatry, pagpractice ang mga paganism, gipasulod nila ang paganism, magsimbag Diyos-Diyosan, ang bugtong ug buhi nga Dios abog-uhan. Kabalutan na, siluso ang Ginoo. Mao tong gialaw niya nga malumpag ang Jerusalem. Kay nga naman, gi-reject man siya sa mga Hudyo nga siya ang Mesiyas. Ha? So naay duha ka subject nga gistoryahan diha, duha ka issue diha sa Daniel makaisunan. Ang subject A mao tong sa Mesiyas ug ang subject B mao ang Jerusalem. Mao tong gitunga-tunga nako para di mo maglibog. Ha? Pero murag galibog ra man gihapon mo. Ha? So and then finally makaisunan, gamay na lang pud ni. And finally, gibungkag sa Roman soldiers nga gipanguluhan ni Titus ang templo sa Jerusalem. Og natuman na ang gisulti sa Ginoo nga walay usa ka bato nga pinatong sa bato nga dili pagatumpagon. So according to the book of Daniel makaigsunan, usa lang ni ka-face sa abomination of desolation, kalaglagan. Usa lang ni ka-face. Ang una nga face ato katong gi-atake sila sa ni King Nebuchadnezzar, ikaduha gi-atake sila ni General Titus. Ang templo manggod sa mga Hudyo makaigsunan, kung kabalo lang mo, importante na nila. Nga naman, diha man sila mag-worship, diha sila muhalad. Importante ang templo sa mga Hudyo. So, ang conclusion karon makaigsunan, pangutana, napabay templo ang Jerusalem? Kung nakasabot gid mo sa atong gistudihan karon, napabay templo nga ni barog sa Jerusalem karon? Ay, palakpakan na itong bugtumboy nga Diyos. Nganong wala naman? Kisay galumpag. Sige, palakpakan na itong bugtumboy nga Diyos. Tama. Ginala siya gigamit nga tawo. So, karon makaigsunan, ang gisulti diha sa 1 Corinto 3:16. So, sa may gisulti diha? Sige, gisulti diha, be. Memory verse. Ang atong lawas, maunay templo sa Dios. Palakpakan na itong bugtumboy nga Diyos. Ang atong lawas, mga kaigsunan, maunay templo sa Dios. Nga naman, wala naman siya diadto sa Israel. So ang nabilin karon mga kaigsunan sa Jerusalem nga gituhuan nilang balaan ang western wall na lang. Mao na lang daw ni salin sa Jerusalem. Pero ang templo mismo wala na. Walay usa ka bato nga pinatong sa bato nga dili pagatumpagon. Tumpag na katong wall na lang nabilin. Wall na lang ilahanggi dito sila kung nasa sila pangayoon sa Ginoo isulat nila isuksok nila sa bato. Kay ang Hudyo sa mutuo mo sa dili, sultihan ta mo, ang mga Hudyo gapaabot ra gihapon sila sa Mesiyas. Until now. Until now, mga isunan. Gapaabot gihapon sila sa Mesiyas. Dili sila mudawat nga ang Ginoo nagpakatawo.
Dili sila atong Mesiyas nga inato. Gipaabot nila kanang saktog barog, kanang hari, dato, mo na gipaabot nila mga kaigsunan. Kadumdum mo atong babae nga giistorya sa bugtong buhi nga Dios ato sa usa ka Samaritan nga babae. Nganingon siya sa Juan 4:24, ang Dios espiritu man o ang magasimba kaniya kinahanglan magasimba sa espiritu og kamatuoran. So dili na nato kinahanglan mo atog Jerusalem para maluwas ta. So simbahon nato ang bugtong buhi nga Dios pinaagi sa espiritu og kamatuoran. Palakpakan nato ang bugtong buhi nga Dios. So naay mga hugon-hugon mga isunan nga patukuro na nila ay katulong templo. Kay wala naman tong unang templo, wala na ikaduhang templo. Magpatukod na daw silang ikatulong templo. Anong issue makaning templo sa mga Israel? Importante ni nila makaigsunan kay di adto sila mag-worship. Ha? So mo ni mga dungog-dungog nga once matukod na daw ikatulo ka templo, mugawas na daw ang Mesiyas, mo ilang gipaabot nga mao daw ang Ginoo nila, in which mo na to'y Antichrist. Pero bago nila makaigsunan, bago nila mapatukod ang ikatulo nga templo makaigsunan, kailangan bungkagon nila ang Dome of the Rock dito sa Muslim. Ngano man, ang Dome of the Rock makaigsunan naa sulod sa Jerusalem. Mao ni siya one of the most holy sites sa Muslim faith. So example makaigsunan, ang Dome of the Rock mao ni ang parte sa Jerusalem nga tukuran na silang templo ingani kadako. So kailangan nila lumpagon para matukod nila ang templo. So kung ilang lumpagon to, pinatyanay na ang Muslim ug ang Hudyo. Ha? So nasabtan ninyo, bago nila mapatukod ang ikatulong templo, kailangan nilang bungkagon ang Dome of the Rock sa Muslim. Unya importante man ni sa Muslim. Kay gituuhan man nila nga ilang propeta nga si Muhammad di adto ni saka padulong sa langit. Nya mabungkag na nimo. So kinahanglan nila bungkagon kay nakawat manggod sa Dome of the Rock ang space. Kinahanglan nga bahawaon siya para mapatukod ang ikatulong nga templo. Oh, saan man nimo na. So do you think mga kaigsunan, musugot lang ang Muslim nga gupon ang ilahang Dome of the Rock para lang mutukod ang mga Hudyo sa ilahang kuan templo? Musugot ka na. Gubot. So wala nila nasabtan mga kaigsunan nga ang templo karon kita na ang templo sa bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan nato. So, balik ta sa Matthew 24 mga kaigsunan. Undang na tas Daniel kay gasakit na inyong ulo. Gasakit na wala pa. So balik tas Matthew 24 mga kaigsunan. Diri sa 15. Unsa isulti niya? Tungod niini, inig kakita ninyo sa gihisgutan sa propeta nga si Daniel, sa iyang gihisgutang malaglagon nga pasipala nga magatindog sulod sa dapit nga balaan. Pasabta niini ang magabasa. Nganong giapil pa man ni sa Ginoo? Pasabta niini ang magabasa. Kaya naman sakit ulo no. Ha? So, ang bugtong ubuhi nga Diyos sa Matthew 24:15 nikutlo man gud siyang Daniel. Dili pwede na akong laktawan ni mga kaigsunan nga modretso lang tag naay lunop, naay gubat, gingharian batok, gingharian dili pwede. Apil mo ni sa propesiya kay naam ni sa Matthew 24. Di ba? So kinahanglan matapik ko ni sa inyo ha. Na diri tungod ni ini nikakita niyo sa gihisgutan sa propeta nga si Daniel, sumubalik tang Daniel. So, unsay pinakalasan? Pasabta ni ini ang magabasa. So, ang eunuko ba makaigsunan, nakasabot ba siya sa iyang gibasa? Wala, di ba? So, naay gipadala ang bugtong buhi nga Dios si Felipe para masabtan sa eunuko ay iyang gibasa. So, pinaagi sa Holy Spirit makaigsunan, kana ikip na ninyo diha, kanang copy ninyo, ug tun-in na ninyo, kung di nyo masabtan, kay pinaspasay man ni ato ang makaigsunan, kay nga ni magyud ang mensahe, pinaspasay. Pero inyong nasabtan diha makaigsunan, naamoy nasabtan, wala? Nagtarong, mangutana ko niya. Sige daw, pila ka tuig ang gihatag nga probensyonary sa bugtong buhi nga Dios kay Daniel? Palakpakan na tong bugtong Dios. Grabe, Pastor Jesse, murag itong estudyante nga kuhan kay ba? Mga pinalanggang igsoon, mga kingdom citizens, pastor ug elders, always remember, ayaw sabta ang mga litra, numero sa balang kasulatan nga literal. Kung nakabasa mo 70 weeks diha, dili na siya 70 weeks lang yun. Kung ibasahon mo sa Ezekiel 4:6 nga kung gisulti ganina, mauna siya ang equivalent sa usa ka tuig. 1 day is equivalent to 1 year. Sabtan? Sige, palakpakan na to ang bugtong buhi nga Dios.
So, gibalikan nato makaigsunan ang Matthew 24. Asa ni dapit gisulti sa bugtong ubuhi nga Dios sa panahon nga nisulti siya sa iyang mga disipulo. Asa man sa ato? Asa siya? O, naduong na ginakong tiyong ni Pastor Joseph. Palakpakan na to. Ha? So, naa siya sa bukid sa Jimenez, Olivo. So, ang kaning bukid sa Olivo, makaigsunan, 300 feet siya higher than Jerusalem. Bukid man. So, mas taas siya sa Jerusalem. Kung i-convert na to, 91 meters. 91 meters. 91 ka metro, makaigsunan, nga mas taas ang bukid sa Olivo kumpara sa Jerusalem. So imagine, makaigsunan, habang nag-istorya ang bugtong ubuhi nga Diyos sa mga disipulo, iharang natanaw ang Jerusalem, na sila sa bukid. Ha? Natanawan niya, makaigsunan, o ang mga syudad sa Jerusalem. So, ang Jerusalem, makaigsunan, gi-considered siya as holy city. Ngano man. Ngano na-considered man siya, nganong gitawag man siya balaang syudad. Ngano man. Ngano man. O sa paana, ngano man, tungod sa templo. Tungod sa templo. Kay ang templo na ang presensya sa Ginoo di adto. So muna gitawag siyang balaang syudad tungod sa templo sa bugtong ubuhi nga Dios. Ha? So maabot rataan ng spiritual sa ato nga templo kita, maabot na unya sa unahan. So gi-considered siya nga balaang syudad makaigsunan. So, ingon ang bugtong ubuhi nga Diyos, makita na gani ninyo ang gisulti ni Propeta Daniel nga nagbarog sa balaang dapit. Ay, nikakita ninyo sa dulumtanan, sa kalaglagan, nga gipamulong ni Daniel nga manalagna nga nagatindog sa dapit nga balaan. So, dili gyud nako pwede ambakan ang Daniel makaigsunan kay parte man gyud siya sa propesiya sa Matthew 24. Mao nang sakit inyong ulo, wa gyud koy mabuhat ana. Pasensya na lang. Pero kabalo ko makaigsunan ang Holy Spirit try mo trabaho ana sa inyo ha. Palakpakan nato ang bugtong buhi nga Dios. So, nasabtan ba, pangutana, nasabtan ba sa mga disipulo ang giistorya sa bugtong buhi nga Dios? Nasabtan ba nila? Pareha mo, wala po sila kasabot. Pareha mo. Nangutana sila. Kay tungod wa sila kasabot. Ha? Pero makaigsunan, bisag wala kasabot ang mga disipulo, sa panahon nga nakita nila ang timailhan, gibuhat nila ang gisulti sa bugtong ubuhi nga Dios nga dagan mo sa bukid. Balag wa sila kasabot, pero nisunod gihapon sila. Nidagan gyud. Palakpakan nato ang bugtong ubuhi nga Dios. Ha? Di na ko matingala makaigsunan, mismo gani ang disipulo sa Ginoo galisod og sabot. Ha? Sumasabtan ra ni sa inyo ha. Pero bisag wa mo kasabot, kay naulit ra man gihapon. Bisag wa mo kasabot, makita na ganyong timailhan, daga na mos bukid. Ha? So, dili man kay klaro diha sa Matthew 24:15. Di ba? Sumubalhin ta kang Lucas. Para mas klaro ug masabtan nato unsa gyud buot punto sa bugtong ubuhi nga Dios nga dulumtanan nga kalaglagan. Adto mo sa Lucas 21:20, makaigsunan. Ha? Lucas 21:20. Tanaw nato giunsa ni pag-record ni Lucas dire. Mangutana ko ninyo, si Lucas ba o sa kahudyo dili? Dili hudyo si Lucas. Si Lucas ba parte sa apostoles dili? Dili. Si Lucas, wala niya nakauban ng bugtong ubuhi nga Dios. Wala niya nakauban sa ministry. Si Lucas na-convert siya sa panahon sa Day of Pentecost. Dili sa hudyo makaigsunan, usa siya ka hintil. So ang sinulat ni Lucas makaigsunan, ngano mo anata, ngano kang pareha ning Matthew, Mark ug Luke no? Ngano man? Nganong pareha? Kay si Lucas makaigsunan, gipang-gather niya, giusa niya ang mga impormasyon nga iyang nadungog gikan sa mga saksi nga mao tong nakauban sa bugtong ug buhi nga Dios. Mao nang pareha ra kay Lucas makaigsunan. Pero ang naka-interesting lang diri makaigsunan, ang pangutana, nasabdan ba kaha ni Lucas ang giistorya sa bugtong ubuhi nga Dios sa Matthew 24:15 nga kalaglagan na dulumtanan sa kalaglagan, nasabtan baka niya? Ha, nasabtan baka niya? Adto mo sa Lucas 21:20. Dalaygon ng bugtong ubuhi nga Dios nga mao sa Ginoo Kristo. Lucas kapitulo 21 bersikulo 20. Apan sa diha nga makita na ninyo ang Jerusalem nga pagalikusan sa mga kasundaluhan,
nan inyong masabot nga nagakahiduol na ang pagkalaglag ni ini. Dalaygon ang bugtong ug buhi nga Dios. Palakpakan na to ang bugtong buhi nga sabtan ba ni Lucas? So, ang gisulti sa bugtong buhi nga Dios, dulumtanan sa kalaglagan. Pero si Lucas, klaro iyang pagkasulti. Sa isulti niya, apan sa diha nga makita na ninyo ang Jerusalem nga pagalikusan sa mga kasundaluhan. Nan ang inyong masabot nga nagkahayduol na ang pagkalaglag ni ini. So, nasabta ni Lucas ang buot pasabot sa bugtong ug buhi nga Dios. Ha? So, ang punto ni Lucas makaigsunan, sa panahon nga palibutan na ang Jerusalem ug mga kasundaluhan, nga magtindog na sa balaang dapit. Ha? Unsay sulti sa Lucas 21:21? Dalay ko ng bugtong buhi nga Dios. Ug unya sila nga anha sa Hudiya, pakalagiwang ninyo ngadto sa kabukiran. Unsa man ning Hudiya? Ang Hudiya makaigsunan syudad, tama. Ang Hudiya makaigsunan mura ni siya ginabot. Unsa mo nga region dire? Asa mo nabilong? Jis no Jis? Ang kaning Hudiya makaigsunan, mura siya ginabot, parte siya sa region 10. Kaning Hudiya makaigsunan, region siya sa ancient Israel. Naa sa sulod sa Israel. Nga ilang capital city ang Jerusalem. Naa syudad ha? Naa sulod sa syudad. Paatua sa bukid. Asam ni nga bukid? Ginaba. Palakpakan na to ang bugtong buhi. Gasabot si Tatay Utso. Ha? Ginabot daw. So, makaigsunan, kung masabta na to makaigsunan, kung makita ninyo ang timailhan, okay? Makita niyo ang timailhan, ang naa sa syudad, paatuan na sa Ginabot o Jimenez. Ang dool-dool sa Jimenez, dagan mo sa Jimenez. Dool-dool dres region 10, dagan mo dres Ginabot. So, klaro ba makaigsunan? Kung ikumpara na to ang Lucas 21 o Matthew 24 makaigsunan, nga naghisgot sa dulumtanan sa kalaglagan, mahitungod sa bugtong ubuhi ng Diyos, asa siya iyang buot punto dire? Mao ni sa Jerusalem. Okay? So, nasabta na ba na to? Nasabta na? Huwag hapon. Huwag hapon. Kay balik na ko sa pinakasugod. Ha? So, kani makaigsunan, kinsa tong niatake sa ikaduhang templo, kinsa tong nilaglag sa ikaduhang templo, ang mga Titus, tama, ang mga Roman soldiers, palakpakan nato makaigsunan. Pero ato karon makaigsunan, kinsa man ang muluto sa atua karong kapanahunan. Duha to ka Rome akong gistorya. Una ang pagan Rome, ikaduha papacy, papa sa Roma. Ha? So, pariha ra gyapon nga Roma ang mulutos sa katawan sa bugtong miskan. Nasabtan ninyo? Kana na, nasabtan na namo kay painding naman. Ha? So, makaigsunan, naabay sign nga gihatag ang bugtong ubuhi niya Diyos kung kano sa patuog bukid. Naabay sign gihatag, naa makaigsunan. The same na sa atua karon. Ha? Namati ba ang mga Hudyo makaigsunan? Actually, mga Kristiyano, namati ba? Kay once manggod na bautismuhan na ka, matawag na kag usa ka Kristiyano. Nagbalik na ka sa bugtong ubuhi nga Diyos. So, namati ba ang mga Kristiyano makaigsunan? Namati ba sa simailhan? Namati sila og sila nangaligyaw gikan sa syudad paingon sa bukid. Pareha karon, Israel ug Iran. Okay, pareha karon, Israel ug Iran, linog, gubat, nasod, batok nasod, gingharian, batok gingharian. Nahitabo na ba? Wala pa. Unya, sa may plano nato. Sa may plano makaigsunan, daghan nag-signs nga gihatag ang bugtong ubuhi nga Dios, tama? Ha? Ayaw mo pagmahay kung magpabukid mo. Ngano man, tanawa ha, ang propesiya sa bugtong ubuhi nga Dios, gisulti niya makaigsunan, sa panahon nga nagtudlo pa siya, dugay pa kay niabot ang pila ka tuig ayha nahitabo tong propesiya nga pagalumpagon ang Jerusalem. Walay usa ka bato nga tinukod. Sa to? Nga dili pagalumpagon. So nahitabo to siya. 'Di ba? Dugay pa karon makaigsunan. Klaro naman, nagira ng Israel ug Iran, Israel ug Hamas, niapil ng Amerika, tapos anay gingharian batok gingharian, nasod batok nasod. Usa may plano nimo? Unya na gyud kung nanay sandilo. So,
Daghan ba sa inyo ha diri makaigsunan nga nagmahay nga nibiya tas magsaysay? Ngutana ko ninyo. Nagbahay ba mo? We. Nagmahay mo wala? Ha? Ingani makaigsunan, kanang pagbiya ninyo sa magsaysay timan ninyo sa panahon nga niadto si Titus sa Jerusalem. Bago niadto si Titus na unang atake. Around 66 AD. Ang unang ni-atake mga kaigsunan, taga Roma gihapon. Gilid ni San Licinius Galos. Pero unexpectedly, ni-retreat sila. 66 AD, ni-retreat sila. So ang mga Hudyo nga nagpabilin, di ba, ningon ang propesya sa bugtong is, makitaan na ninyo nga napalibutan na og mga sundalo, kalagyo na mo, dagan mo, padulong sa bukid. Apan makaigsunan ang mga Hudyo, kay nidaog man sila, kay ni-retreat man ang mga Roman soldier. Kumpiyansa, tama, kampante. Kampante sila, nag-celebrate sila, grabe, party-party. Agoy. After tulo og tunga ka tuig, nibalik man si Titus. Gadala atong agila. Unsay nahitabo? Ang katong nagkampante, wala may gira diri. Wala man, daog ta. Ana sila makaigsunan, giatake na sila una. Giatake na una ang Israel sa Jerusalem. Giatake sila, apan, kampante, kay ni-retreat man ang kalaban. Nahadlok ng kalaban ni retreat sa daog ta sa pamayatuan natong bukid nga napildi naman natong kalaban. Apan makaigsunan tungod sa ilang pagkakampante nagpabilin sa syudad. Unsa hitabo? Nibalik si Titus, bit-bit ang nilibuan ka ng mga sundalo. Ug kabalo mo pilay namatay ato panahon sa gubat makaigsunan. Roman ug Jewish nga war ang namatay around 1 million. Og ang katong mga nabuhi, around 97,000, ingon sa usa ka Jewish nga historian, gidala sa lain-laing mga nasod. Mao nang nag-scattered ang mga Hudyo sa tibuok nasod karon. Wala na gyud sila sa Israel. Nabulag-bulag na sila, nganuman, tungod sa kampante. Kampante sila, wa sila nibiya sa syudad. Pildi gud ang kalaban, ni-retreat gud ang kalaban. Pero after 4 years o 3.5 years makaigsunan, nibalik, pagbalik, gilumpag. Muna din itong propesiyas Ginoo, nga walay mabiling usa ka bato nga pinatong sa bato, nga dili pagatumpagon. Natuman ang propesiya. Ang importante, bisag wala ta kasabot, nituman ta sa gisulti sa bugtong ubuhi nga Dios. Ha? Dili porket nga, okay raman eh. Linaw pa ang kalibutan, wa gigubot ani. Ha? Yang ending di ay, mahimo kang masusama sa asawa ni Lot. Or si Lot, mahimo ka ni Lot. Nganuman, gabi giwarningan sa manulunda, pagka kadlawon, lakaw na. May nana ta. Imbes makaandam ta, parehang Noe, kaya gipadalhan tag sinugo, makaandam ta 120 years, extensionan pag 7 ka adlaw. Nakaandam ta, walay pagmahay. Ugoy, ang akong kanding dito ang ako'y, akong mga tinanom dito, wala ko nabaligya. Nga naman, nakaandam. Pero si Lot, usan hitabo, ni ato ang manulunda, gabiing dako, pagkakadlawon, wala na. Bye, Lot. Ana si Lot sa iya. Ana tong asawa ni Lot sa iya nga kayo, nakapundar na sila dito. Kabalo mo, anong nilingi itong asawa ni Lot? Ha? Kabalo mo, mga pastor, mga lalaki, kabalo mo, anong nilingi asawa ni Lot? Nawili sa? Pampagwapa. Dili. Ang ato ang kuandire is natay pagpangandam. Ayaw mo kawalag pag-asa, balhin na pun miglaing bukid. Pastor Mans, balhin na pun miglaing bukid. Ha? Pero ingon sa balang kasulatan, dili pa niyo mahuman ang tanang bukid, so ubay-ubay gyud nga bukid. Mubalik na ang Ginoo. Ha? Dili pa mahuman ang bukid magaigsunan. So, padayon ta kay oras naman, hapit na gyud. Ha? So, naminaw ba mga kaigsunan ang mga Kristiyano sa timailhan sa pagkabungkag? Yes. So karon mga kaigsunan, naapoy signs sa timailhan nga gihatag ang bugtong ubuhi nga Dios sa tuwa karong katapusang mga adlaw. Asa man nato mabasa? Revelation kapitulo 13. Unsa man eh? Sa panahon nga i-impose na ang Sunday law. Mao ni siya panahon nga i-unite ang church ug ang state. Basta gani, i-unite na gani ng church and state, then that's the time mga kaigsunan. Pero ay nyo paabuta lagi. Pinadayag 13, ang tibuok chapter na, basahan na ninyo kay diha ang markas mapinta sa manap. So mga kaigsunan, maunay warning sa atuwa sa katapusang adlaw. So ang pangutana, kinahanglan ba natong sundon ang maong pasidaan? Kinahanglan, dili.
So, makaigsunan, kay kinahanglan man, katong destruction sa Jerusalem, 70 AD, nag-serve to siya nga warning sa atua karong katapusang adlaw. Nga kung di ta magbantay, magkampante lang ta, apil gyud ta sa mamatay diri sa syudad. So, diha sa Revelation 13 and 14, mga kaigsunan, naghatag og listahan si Apostol Juan, kaysa may gasulat anang Revelation. Naghatag siya og listahan sa Revelation 13, kapilo 13 o 14, di na ko musultig verse, basahan yung tibuok kapitulo, kay wanay oras. Naghatag siya mga tilimadon, mga kaigsunan, nga nagstorya nga haduol na ta sa ending. Karon, ang pangutana, wala naman ay templo karon sa Israel, kay gilumpag naman sa bugtong bunyos, pinaagi sa Roma. Kita namang gyud ang templo sa bugtong sa 1 Corinto 3:16. So kay kita naman ang templo, mga kaigsunan, kaning Matthew 24:15 applicable ni sa atua karon. Ano man, kung dili ka maminaw sa warning sa bugtong bunyos sa Revelation 13, kung magpapati ka sa mapintas na mananap, dulumtanan ka, mga kaigsunan. Apil ka sa dulumtanan nga ilaglag sa bugtong ug buhi nga Dios. Ha? So, kaning Matthew 24:15, mga kaigsunan, na-apply ni siya sa Jerusalem nga nalaglag kay napa man ang templo. Karon sa 1 Corinto 3:16, ang templo kita naman. Tama? So, kita na malaglag. Ano? Kita na ilaglag sa bugtong is once magpapati ka o magpamarka ka sa mapintas na mananap. Makadawat ka sa kalagot sa bugtong ug buhi ni Dios. Revelation kapitulo 16. Ang 7 kahampak. Ha? Kita na ang pagalaglagon sa bugtong ug buhi nga Dios. Maglangoy-langoy ka dito, nakita na ko sa AI. Naglangoy-langoy dito sa impyerno. Ha? Ha? Kita na, makaigsunan. So, naay parallel ani makaigsunan, pero before ang mapintas naman na pagmarka, before na naapay panawagan. Revelation chapter 7 verse 1. Dalaygo ng bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Kristo. Pinadayag kapitulo 7 bersikulo 1. Tapos niini nakita ko ang upat ka manulunda nga nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta og na nagpugong sa upat ka hangin sa yuta aron walay hangin nga muhuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Dalaygo ng bugtong ug buhi nga Dios. So sa biblical prophecy, unsa man ning hangin nga nag-symbolize? Unsa man ning hangin? Unsa man ning literal ba ning hangin nga buhian sa upat ka manulunda ang hangin? Literal ba ning hangin? No, this is war. Gubat, kagulyang og mga panag-away. Maunay simbolikal sa hangin nga gigunitan sa upat ka corner sa kalibutan. Kabalo mo sa upat ka corner? North, south, east, and west. Mauna say 4 points sa compass. Ha? So, once that sealing is complete, kumpleto na gani ang 144,000 na kaigsunan, buhian na sa upat ka manulunda, sa upat ka corners kalibutan ang hangin. Mao na ning gubat, kagulyang o panag-away, mga kaigsunan. After that, sugod na ang trabaho sa three angels message. Revelation 18:4, pangguwa mo diha. Ha? Gumuwa ka mo diha. Ayo, dili mo gawas kas gingharian, ha? That's wrong. Dili na para sa atua. Para na sa ubang relihiyon nga nailad sa spiritual Babylon. Unsa man ang spiritual Babylon? Mauni ang nagtudlo og paganismo, pagsimba og Diyos-Diyosan, mga kaigsunan. So, ang sulti sa Revelation 18:4, gumuwa kamo niya aron dili mo maapil sa kalagot sa bugtong buhi nga Dios. So, para na sa ubang relihiyon, mo nang kita, mga kaigsunan, kani mga nao nga, gamayng antos na lang. Ibubunas bugtong buhi nga Dios, mga kaigsunan. O kitang tanan apil ang three angels message. Ha? So after that, mga kaigsunan, pag nakuha na sa bugtong ubuhi nga Dios ang iyang katawhan, pati itong nasa ubang relihiyon, kay isagol man to dire, munay giingon nga naapay katawhan mga karnero nga wala sa iyang turel. So tawagon to sila, iipon to sila dire, mga kaigsunan, pinaagi sa mensahe sa tulo ka anghel diha sa Revelation 14. Diha sa Revelation 14, basahan na ninyo. Then after that, pag once kumpleton, mga kaigsunan, ang 144,000 ug ang dakong panon, then ang 7 kahampak, ibubo na sa bugtong ubuhi nga Dios. Ug ang templo nga gisgutan diya sa Matthew 24:15, kita na, mga kaigsunan. Kung magpapatik ta, kung magpamarka ta, musimba ta sa mapintas na mananap, mga kaigsunan, paggalaglagon sa bugtong ubuhi nga Dios, ang templo nga mauning atong lawas, mga kaigsunan, diadto sa
linaw sa kalayo makaigsunan. Ug ang bugtong ug buhi nga Dios sa ikaunom nga hampak, Battle of Armageddon, ug ang ikapito nga hampak magdungan ni. Then that's the time mobalik na ang bugtong ug buhi nga Dios para kuhaon na niya ang iyaha. Balakpakan na tong bugtong buhi nga Dios ug diri ra ko kutob mga kaigsunan. Ang tanang pagdaig, ang tanang kadungganan, gibalik nato na tanan sa bugtong ug buhi nga Dios. Kalibutan, daghan ang pagsulay, busa dagang wakalahutay, tungod sa kalisdanan sa dalan, paingon sa kinabuhi, alagari si Kristo sa kinabuhi mo, siya wanay lain nga Dios nga nagbuhat sa tanang butang, si Kristo ang way ikatandi nga Dios, siya wanay lain nga Dios nga nagbuhat sa tanang butang, si Kristo ang way ikatandi nga Dios. Kung musalig ka lamang, so Kristo ang lulan mo nga mabugat, himuon niyang magaan, kay si Kristo ang Dios nga dili alagari si Kristo sa kinabuhi mo, siya wanay lain nga Dios nga nagbuhat sa tanang butang, si Kristo ang way ikatandi nga Dios, siya wanay lain nga Dios nga nagbuhat sa tanang butang, si Kristo ang way ikatandi nga Dios. Kay Kristo magmadaogon ka sa pag-alagad mo, itugyan mo kaniyang tanan
siya ang labing gamhanan, siya ang Diyos ngaway sinugdan og katapusan. Alagari si Kristo sa kinabuhi mo, siya ug wanay lain nga Dios nga nagbuhat sa tanang butang. Si Kristo ang way ikatandi nga Dios, siya ug wanay lain nga Dios nga nagbuhat sa tanang butang. Si Kristo ang way ikatandi nga Dios. Dalay ko na bugtong ng Diyos nga mao si Jesus Kristo. Balakbakan na to ang bugtong buhi nga Dios mo Dios. Nga mao si Kristo ang pinakalabing gamahanan sa tanan. Nang hinaot ko makaigsunan nga kaning pulong nga atong gisgutan karon, pulong sa bugtong buhi nga Dios nga moturok ni sa tagsa-tagsa kasing-kasing makaigsunan nga tan-awon ninyo ang timailhan sa katapusang mga adlaw makaigsunan ug ayaw na mo paglangan-langan pa makaigsunan. Aron dili ta masusama sa nahibilin sa syudad makaigsunan sa mapatikan sa mapintas sa mananap. Hinaot ko nga kanang mensahe sa bugtong buhi nga Dios moturok diri sa atong kasing-kasing. Ug diri ako to makaigsunan ang tanang pagdayeg kadungganan para rana sa bugtong ug buhi nga Dios. Daghang salamat ug happy Sabat kanatong tanan. Lahat ng kapurihan at karangalan ay para sa nag-iisang bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Hesukristo, Yeshua Yahweh, na pinakamakapangyarihan sa lahat. Shalom Aleichem.